Gipalagan ni Davao City 1st District Congressman Paolo Pulong Duterte ang nahimong pamahayag ni Akbayan Partylist Representative Percival Cendaña nga dunay matud pay day of reckoning alang sa mga Duterte tungod sa ilahang legasiya sa kurapsyon. Sa official statement nga gipagula ni Pulong Duterte daw nahimo ng spokesperson si Cendaña sa hustisya, moralidad ug umabutay nga panahon. Matud ni Pulong sa hisgutan ng kurapsyon daw wala niya nakita ang nagapanghitabo sa House of Representatives ning bag-uhay lang. Matod sa batang Duterte, ang legasiya sa iyahang pamilya makita sa kadalanan sa mga ospital ug sa mga komunidad nga ilang giserbisyuhan. Samtang ang legasiya matod pa ni Cendaña makita sa quote-unquote angry soundbites and cheap propaganda posters. Gihagit sab ni Pulong si Cendaña nga kung buot ni ining makig-away dapat muna kini proof ug gunit nga mga kamatuoran dili lamang maghimo og mga pamahayag aron lamang nga mag-viral.